Now, ang perfect time or ang time nga giset sa Ginoo sa tong life gitawag niya appointed time. Tanang adlaw sa tong kinabuhi, appointed time ni sa Dios, wala ni natsambahan, naagid siya plano nini. Nganong naglingkod ka diha sa church sa imong lingkuranan, tungod kay isa ni ka-appointment day nimo sa Dios. May imagine nimo pakig-meeting, pagighimog appointment sa presidente. Unya imong i-cancel, di ka mutunga. Makader ka dili. Dili. O kung wala kas imong gilingkuran, imong gi-insulto mismo ang Dios sa mga appointment. Pero na po'y mga special appointment gyud sa atong life. Katong pitsa, tuig nga gipakataw kas kalibutan. Isa to sa mga special appointed days sa imong life. Oh, dili ikaw ang nagpili sa pitsa nga ipanganak ka. Dili ikaw ang nagpili unsang tuiga ka ipanganak. Mao gitoy nakita sa Ginoo nga best year, best nga date, month nga ipanganak kas kalibutan. Sa imo pong pagpauli na ngadto sa atong langitnong panimalay, napoy appointed time nga kuhaon tas Ginoo. Ingon ng Hebrews 9:27, as it is appointed for men once to die, after this the judgment. So naay appointed time nga papaulion na putas Ginoo. Usay mo ingon ang doktor, hala, milagro yun. Nakasurvive siya. Nakasurvive ka, sir. Nakasurvive ka, ma'am. Usay tawgo na tunig second life. Pero actually, wala pa kasi mong appointed time. That's the main reason. It's okay, mo ingon tag second life, grasya na kay na nga nabuhi pa ta. Pero once na extension sa imong life, napagid kay dakong purpose sa yuta. And then sa Bible, si Moses at the age of 40 nakasala siya sa Egypt, mutong nihawa siya niadto sa bukid sa kamingawan at the age of 40. So nagdako siya nga 40 years sa Egypt, another 40 years sa kamingawan. Pag edad ni Moses og 80 years, so another 40 years dito sa kamingawan, gitawag na pud sa Dios sa pag-lead sa katawhan sa Israel. May dako kayo nga tawag. Another 40 years. Yung ng Bible, gikan sa pag-cross nila sa Red Sea, ngadto sa Promised Land, ni take sag 40 years sa kamingawan before sila nakasulod sa Promised Land. Unsay naana, 40 years, I believe, nga isa ni ka-appointed, special appointed year sa Dios para ka Moses, si Christ. Human sa gibaptized at the age of 30, nagstay siya for 40 days and 40 nights sa wilderness. Nagfasting siya ug nagpray. Human sa iyang resurrection, human sa nabanhaw, ni-stay siya 40 days and 40 nights sa iyang mga apostles, disciples ug mga church members. Dili lang ni number, dili lang ni edad, dili lang ni years. Isa ni ka-special appointed time sa Dios sa atong kinabuhi. Tanang events sa atong life, gi-appoint ginas Ginoo. Pero naagid usay mga special appointment. Gipakataw among firstborn son si 30, May 7. After 2 months, namatay akong lolo, July 7. Next year, gipakataw si Sophie, February 7. Pila ka months, gikuha po akong lola, August 7. Nagstay ko sa Davao, sa Bethsaida, nag-serve ko sa Ginoo dito sa church. Total na ko tanan, 7 years. Unsay nasa number 7. Now para nako dili kay kun ana ka specific, pero I know naagi message ang Dios nini. Naagi special appointed time sa atong life nga diha na gid ang Dios magpa-reveal, magpakita gyud gahom, direction sa imong kinabuhi. So I know dili lang ni tsamba, dili lang ni siya coincidence, dili lang siya butangan na timingan lang.
tanang events sa imong life, God's appointed time gid na para nimo. Kay gi-appoint man na sa Ginoo nimo, imo nang i-value, imong i-search ang lesson behind, Lord, unsay naa nini nga day, unsay naa ni nga event, nganong kini imong gitugot sa akong kinabuhi. Pwede niya gamiton ang ika-5th day, pwede niya gamiton ika-30th day, any number of time pwede gamiton sa Dios na sa appointed time gyud sa imong life. Trust Him.